Hi guys, welcome to my channel. Ngayon po guys, may tutorial po ako ngayon sa inyo guys. Yan. Tutorial lang gagawin natin guys. Unang tutorial to guys. Panda po to. Tuturo ko po sa inyo paano po mag-download ng mga sound effects na sobrang bilis, no hassle, walay kuskus balongos. Yan. Tuturuan ko po kayo ngayon guys. Sa mga bago pa sa channel ko guys, yan, huwag kalimutang mag-subscribe, pa-bell ng bell button para po ma-notify kayo sa mga bagong video ko. Para po ma-notify. Yan. Tara guys, arat na. Samahan nyo ako guys. Tapusin nyo yung video ko. Tara, arat. Samahan nyo ako. 1, 2, 3. Yan guys, mag-i-start na po tayo guys. Madali lang po to guys. Yan. Madali lang po mag-download ng mga sound effects. Yan. Pupunta po tayo guys sa YouTube. Yan. Click po natin ang YouTube. Yan guys. Papasukin na po natin si YouTube guys. Yan. Pagdating po natin sa YouTube guys, isi-search po natin yung gusto nating effects. Yan. Bell effects. Bell effect sound. Yun. Search ko. Search na lang natin yun guys para mas maganda. Pipili lang kayo kung anong gusto nyo. Mag-ingat lang po tayo sa mga copyright. Yan. Bell effect sound. Yan. Pili na lang po tayo guys. Iwasan po talaga natin yung mga copyright guys. Kasi po yun. Yan. Okay na po siya guys. Yan. I-share na lang po natin siya. Yan. Yung may tatlong bilog dyan guys. At i-click po natin yon para po ma-share at makapiling po natin siya. Yan. I-share na po. Share. Tapos, copy link. Yan. Copy link guys. Yan. Pagkatapos guys, pupunta naman po tayo sa Google. Yan. Google. Anong ibig sabihin Google? Yan. Isi-search po natin ang YouTube to MP3. Yan. YouTube. No, baliktad guys. Sorry. Yan. YouTube to MP3. Ayan. YouTube to MP3. Ayan. Guys, YouTube to MP3 guys. Okay na po siya. Click na po natin siya. Loading lang po siya guys. Saglit lang po yan guys na pagkaka-loading. Ayan, mabilis lang po ito guys. YouTube to MP3. Ayan. Ipipaste lang po natin ang link na kinapi natin kanina guys. Ipipaste natin dyan. Long press lang natin. Tapos paste yan. Tapos MP3 lang po siya guys. Hindi siya video. Kaya i-click po natin ang MP3. Yan. MP3 lang po. Tapos i-convert na po yan guys. Convert. Yan. Naglo-loading siya. Yan. Download na po natin agad. Download. Yan. Download. Naka-download na po siya guys. Yan. Click lang yun po natin yung download sa baba. Yan. Bilis lang guys. So, tapos na guys. Pwede na natin siyang i-open. Diba guys? Ang bilis lang. Bilis lang mag-download. Yan. Open na po natin siya. Yan. Okay na po siya. Didiretso na po yan sa... Yan. Tumutunog na siya guys. Yan. Didiretso na po yan sa downloading nyo. Nakasave na po yan guys. Diretso na po yan. Yan guys, thanks sa pagtapos sa video. I hope nga natulungan ko kayo. Yan guys, huwag kalimutang i-subscribe at kalimpangin yung bell para po ma-notify. Salamat guys. Yan guys, thanks sa pagtapos sa video. I hope nga natulungan ko kayo. Yan guys, huwag kalimutang i-subscribe at kalimpangin yung bell para po ma-notify. Salamat guys.